Natyo. Di man, kay ang istorya ko na na, taga, taga, Migos na duha. Karon kay ning ato ko sa Mindanao, ang usa na pungko na. Oh no. Karon usa nabuta na ba siya, pre? Patay. Patay pre, dugay tan kita na pre. Yung sa wa kita na pre kay ikaw nabuta na mag. Isa di ba? Dili man kay di kita na ito. Ah, wala mo kita na ko pre. Buta na mo ko siya. Ah, grabe sa una ko wala ko pungkol pre. Grabe ko mo dito agin pre. Ngayon siya. Ako sa una pre, wa ko mabuta pre. Ay, sa sumbag kuya pa noy. Lukay kay nagminom na hubog naman. Tugtog ko bitaw sa pungkol dito sa sa. Pre, pre, di pungkol pre, kita nipot. Ang bata. Sa utang ta pre. Bagi sumbag pungkol. Tanga. Mata. Lipong ang buta. Nipot ko pre. Bungot sa inaan. Nipot. Katawa mo, naunsa mo. Katawa ba? Pre, katawa ba? Tatay, pre. Sa Ah, grabe. Sakit sige tiyo. Tapos, kumpag ang pungkol, no? Labor sa tugin ba? Tugin kitang buta. Tama na, pre. Tama na, pre. Ito, nipot. Kita, inipot. Ang buta, kita, inipot.